Libuan ka mga benepisyaryo sa Agrarian Reform sa Tibok Davao Region ang nagtigom sa Panabo Multipurpose Tourism, Cultural and Sports Center sa Panabo City. Kiniato sa distribution of land titles ug certificates of condonation with release of mortgage Huwebes sa buntag, Disyembre 5. Mismong si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang mitunol sa mga titulo sa yuta ug certificates of condonation with release of mortgage ngadto sa dulan 7,000 ka mga benepisyaryo nga nagikan sa Davao de Oro, Davao Oriental ug Davao del Norte. Din adunay kapin 300 ka mga benepisyaryo sa unang hugna ang Panabo City. Usa sa mga tingwa ni PBBM sa paghatag ini nga matabangan ang mga mag-uuma nga dugay ng panahon nga naghulat nga mailaha ang yutang giugmad. Kini subay sa Republic Act 11953 kun New Agrarian Emancipation Act nga makalingkawas sa bayronon hilabi na sa mga taxes sa ilang yuta. Din kapin 9,000 ka mga certificates of condonation with release of mortgage kun kokrum ang gituno sa unang batch sa Davao Region. Katumanan kini alang sa tanang benepisyaryo kay dugay na nila kining gihandom. Narito ako upang ipamahagi ang mga sertipikong magpapalaya sa ating mga Agrarian Reform Beneficiary sa inyong pagkakautang sa lupang pang-agraryo. Ang paggawad ng mga Certificate of Condonation with Release of Mortgage o yung tinatawag nating COCROM ay bahagi ng pagpapatupad ng isang bagong batas, ang New Agrarian Emancipation Act. Ang programang ito ay naglalayong gawing ganap na tagapagmamay-ari ng inyong mga sinasaka. Ibig sabihin, wala na po kayong iisipin na babayarang amortisasyon, interes o at iba pang surcharge. Sa madaling salita, lahat ng inyong utang burado na, limpyo na tanan. Mipakita og suporta sa gipahigayong aktibidad ang mga opisyal sa probinsyal ug lokal nga gobyerno sa Davao Region. Sama nila Panabo City Mayor Jose Relampagos ug Davao del Norte Governor Edwin Hubahib. Taos puso ang aking pasasalamat sa pagdalo ninyo sa Regional Title and Certificate of Condonation distribution dito sa Gateway of Southern Philippines, ang siyudad kong minamahal, Panabo City. Nawa tayo'y gabayan parang buong service to Panabuans, service to God. This day marks a historic chapter not only for the Davao region but for the entire nation. It is a testament that with strong political will, we can transform the lives of the Filipino people for the better through the New Agrarian Emancipation Act. We are empowering Filipino farmers by granting them land ownership and fostering economic liberation. Ang suporta sa gobyerno ngadto sa sektor sa mga mag-uuma makatabang sa programa sa food security sa nasud. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.